Matahom nga kabuntagon mga kapaglaom. Atong hisgutan nining adlaw, Pebrero 18, maong atong morning devotional nga naguluhan. Ang iyang kasibot ug ang atong teksto makita sa Lucas 18 bersikulo 7 nga nag-ingon, dili ba hatagan sa Dios ug hustisya ang iyang mga pinili nga nagatuwaw ngadto kaniya sa maadlaw ug sa magabii? Langay-langayan ba niya sila? Kanunay akong makita og ginikanan nga nagdepensa ug nagpalipod sa ilang mga anak ug nahingangha ako sa paagi nga gibutan sa Dios kini nga kinayahan sa gingharian sa hayop. Bago lamang ako nagtan-aw og usa ka video sa duha ka videographer nga nagvideo sa usa ka gamay nga anak sa uso. Tingali medyo duol ra sila tungod kay siya kalit lang imong makita ang inahan nga uso nga nagdali padulong kanila ug nag-ingon ang kamera nga nagtubag sa usa ka namatikdan nga hulga sa iyang anak. Naluwas ang mga videographer sa pag-atake, apan sigurado ako nga dili na nila pakaubsan pag-usab ang kinaiyahan sa pagpanalipod sa ginikanan nga makita sa kinaiyahan. Ang Biblia kanunay nagpakita sa kahinam sa Dios sa pagpanalipod ug pagpanimalos sa iyang mga anak nga matinud-anon nga nagpanalipod kanila. Si Jesus nagsugilon og usa ka sambingay mahitungod sa pagkaandam ug kaandam sa Dios sa pagtabang sa iyang mga pinili. Ug mahitungod sa dili paggawala sa kadasig ug pagpadayon sa pag-ampo uban sa pagpaabot sa diha-diha nga panginlabot sa Dios alang kanato. Lucas 18 bersikulo 1 hangtod 8. Pagkahinungdanon nga adunay usa ka himsog nga paglantaw sa magmadasigon nga disposition sa Dios nganhi kanato. Ang sambingay adunay duha ka mga nag-una nga kinaiyahan, usa ka bantog nga daotan nga maghukom, nga adunay hingpit nga pagtamay sa Dios ug sa iyang mga isigatawo ug usa ka maluluyon nga babayeng balo. Kinsa naa sa katalagman ug nagkinahanglan og legal nga panalipod gikan sa usa ka atbang. Ang daotan nga maghukom wala motabang kaniya sa sinugdanan, apan human sa usa ka panahon mitabang ug naghatag sa legal nga panalipod nga iyang gikinahanglan. Tungod kay siya gikapoy sa iyang pagpadayon sa pangangungo ang iyang giulagway bisan pa sa dili matarong nga kinaiya sa paghukom. Sa usa ka klasiko nga argumento sa gamay ngadto sa dako, si Jesus mihinapos. Kung ang usa ka daotan nga walay kasing-kasing nga maghukom sa katapusan muhatag og hustisya ngadto sa mapadayonon nga balo. Usa pa kahas ang Dios nga magdala sa hustisya nga manimalos og magpendikar sa iyang kaugalingon. Kinsa nagatuaw ngadto kaniya adlaw ug gabii sa laing pagasulti. Patalinghugi ninyo ang giingon sa dili matarong nga maghukom ug dili bahatagan sa Dios ug hustisya ang iyang mga pinili nga nagatuwaw ngadto kaniya sa maadlaw ug sa magabii. Langay-langayan ba nila siya? Lucas 18 bersikulo 6 hangtod 8. Saligi ang kasibot sa Dios sa pagluwas, pagpanalipod ug paglihok alang kanimo, dili kaniya pakyason. Mag-ampo ta mga kapaglaom. Amahan nga balaan, dako kay magpagpasalamat sa imong mga pulong nga imong gihatag kanamo nga amo gayud nga dadunggan nga dili mo kami biyaan amahan. Ikaw Ginoo magapanalangin kanamo niining tibuok nga adlaw nga ikaw Ginoo magauban kanamo. Wala kami arang may wala ikaw kini gipasalamatan sa Jesus mo luwas. Amen.